Nga maayong buntag sa tanan. Usa ka maayo nga sang adlaw sa atong kinabuhi. Bag-ong kusog, bag-ong paglaom. Matag adlaw kanunay gibag-o sa Dios ang ato ang kinabuhi. Unya gisangkapan pa gid niya sa tanan natong kinahanglan. Nangayan lamang ang Dios nga atong pasalamatan. Angayan lamang sa atong mga pagdaig o pagsimba. Dining kabunta ko digsoon, so dining kabunta ko digsoon, aniya usab ta sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ang atong karon nga tema igsoon, dunay tulo ka butang nga atong pag-isgutan. Kining tulo mao kini ang pagtuo. Dunay tulo ka klase sa pagtuo sa tao. Nanunsa man ning tulo ka klase sa pagtuo sa tao igsoon? Tungod kay una ang tao igsoon makadungog gayud sa pulong sa Dios. Daghang mga tao nga natamnan sa pulong sa Dios. Apan igsoon ingon ani ang hitabo sa tao. Tungod kay ang tao proseso man. Sa akong kasinatian sa unang panahon, dunay mga tao nga gigamit sa Ginoo na sultian ko sa pulong sa Dios apan gibaliwala nako. Unsay hinungdan? Tungod kay wala ko motoo. Gi-reject nako ang pulong sa Dios. Ug unya sa gingon ko na kining tao lagi proseso man, niabot ang panahon nga sa dihang gitamnan na pud ko sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios wala gihapon pipili nako. Apan dunay usa ka butang nga nakapa-interest nako. Og maoy nakahatag kanako og agianan nga ako makaduol sa Dios. Kining mga pag-awit, mga pagdayeg sa Dios. Muna nga ang tao igsoon, ingon ani ang mahitabo sa tao. Samtang kasultian siya sa pulong sa Dios. So kanang nga pulong sa Dios sama ni siya sa binhi. So kung ang binhi nga atong ipugas diha sa yuta, sa dihang moturok na siya, kinahanglan imo na siyang atimanon. Amen ba igsoon? So wala gid siguro yung mga tao nga nagpugas diha sa yuta sa mga binhi kung dili niya alimahan. Una, sa dihang moturok na siya, imo na siyang bisbisan kung kana namugas kas tinginit. Imo na siyang bisbisan, ug unya kung sagbuton na siya imong hinluan, abunuhan, so imo gina siyang atimanan. Hantod nga mudako na siya hantod makabunga. Ingon ani pud ang atong pagtuo igsoon. Sa diyang mituo ka, apan ang imong pagtuo, wala nimo ni siya tabangi sa imong kaugalingon. Suduna kay mga panglantaw sa kaugalingon nga wala ka nakapokus o nakapunting diha nga dapit, igsoon hayag mawala ka. Ang imong pagtuo. So mao na hisgutan nato karon. Dunay tulo ka klase sa pagtuo sa tao. So kining tulo usa ra gyud ang original niini. Ang Biblia nagaingon, ingon nga dunay usa lamang ka Dios o usa ka pagtuo o usa ka bunyag. So sa ato pa usa ka Ginoo o usa ka pagtuo. Apan ang akong paghisgutan karon dinhi, tulo ka klase ang pagtuo sa tao. Apan usa lamang niini ang muhulahutay. Usa lamang niini ang mubarog hangtod sa pagbalik sa Dios. Kining duha kinahanglan imo nang isalikway
Og ang usa, ang ikatulo, mao nay atubangon nimo kanunay. Mao nay atong ipakigbisog sa matag adlaw igsoon. Igsoon ang yawa na ning kamot. Nga ang imong pagtuo mahanaw. Kaya ang yawa igsoon malibungon siya. Ang tinuod pwede na niya dili himong tinuod. Apan diha sa Dios, ang pulong sa Dios wala gibakat bisan usa. Matuman ang tanan gipanagna diha sa Biblia. Managson ang atong tema, dunay tulo ka klase nga pagtuo. Apan usa lamang ang mubalog nini o magpabilin. Hallelujah. So ang pulong sa Dios igsoon, giagi ni siya og sambingay. Nganong giagi man ig sambingay ang pulong sa Dios? Tungod kay gusto sa Dios nga ang sadyang musulti ang Dios sa tao, patas ang tanan. So wala musulti ang Dios diha lamang sa mga matarong. Wala po musulti ang Dios diha lamang sa mga dautan. Kundi gipatas niya ang tanan. Aron ang tanan nga masultian sa pulong sa Dios, walay bikin, walay masakitan. Ang tanan mudawat sa pulong sa Dios. Apan dunay tao igsoon nga kining Biblia nga atong pagbasahon. Ako nakasinati ko nini sa una. Sa diyang mubasa ko sa pulong sa Dios, dili ko kasabot. Unsay hinungdan, dili man abli ang akong kasing-kasing. O unya ang ako punguna dili pud abli. Apan sa dihang maablihan ang imong nahuna o kasing-kasing, masabtan nimo ang pulong sa Dios. O kunya ang pulong sa Dios magarima kini sulod sa imong kasing-kasing. Sa dihang abli ka. So mabasa nato dinhi sa Lucas 8:4 hangtod sa 8. Mao ni ang sambingay ni Jesus mahitungod sa magpupugas. Tingali na kadungog ng tani, apan gusto sa Dios nga ibalik ni siya, iliwayan ni nato aron nga kita maandam. Paliw kong basa. Dahil usap kamay ko dito. Daghang mga tawo gikan sa kalungsuran ug nangadto kang Hesus ug nagpundok na sila iyang gisugilon. Kining sambingaya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas og mga binhi. Samtang nagsabot siya pipila sa mga binhi nga nahulog diha sa agianan. Tunog-tunuban kini sa mga tawo ug gituka sa mga langgam. Ang uban nahulog sa yutang batuon ug sa pagturok niini nalaya kay walay tubig ang yuta. Ang ubang binhi nahulog dapit sa mga tunokong sagbot. Ang mga tunokong sagbot mitubo uban sa binhi ug mituok niini. Ug ang ubang binhi nahulog sa maayong yuta. Mitubo kini ug namungag 100 kapilo. Unya midugang si Jesus pag-ingon, busa pamati kun may dalunggan kamo. Magampo ta kanimo o Dios, among dili kami matagbaw sa pagpasalamat diha kanimo. Amo na sa gitunol ang dakong pagpasidungog ug pagpasalamat diha kanimo nining adlaw o Dios. Salamat nga nakaabot kami nining orasan nining adlaw o Dios. Salamat nga kanunay ka nagadugtong sa among kinabuhi o Dios. Lord, i-bless Ginoo ang imong pulong o God nga mo kini nga masabtan sa yano o klaro gayon. I-bless bisag o Dios ning mong alagad tungod kay wala ko'y igong katakos o kaalam. Pansalamat o Dios sa imong langitnong kaalam nga akong mabatunan uban ang imong dihog. Kini akong mga pag-ampo o mga pagpasalamat sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. So giagi ni Ginoong Hesus og sambingay. Apan ang iyang mga tinunan wala nakasabot dinhi. Busa miduol ang iyang mga tinunan. Ningon na pud siya dinhi sa Lucas gihapon 8:9 hangtod sa 10. Uyan ang utana ang mga tinunan ni Jesus. Unsay kahulugan sa maong sambingay ug mitubag sa Jesus. Ang pagsabot sa mga tinago mahitungod sa paghari sa Dios
gihatag na kaninyo apan sa uban gihatag kini pinaagi sa sambingay aron kun motanaw sila dili sila makakita ug kun mamati sila dili sila makasabot. Gituyo ni Ginoong Hesus ang sambingay. So sa katapusan ganiha ningon siya nga kun may dalunggan ka pamati. Hello, naabot tay dalunggan. Lisod ko wa tay dalunggan no. So dalaygon kayo nga atong Dios. Muna nga ningon siya anyang mga tinunan miduol niya unsay kahulugan sa maong sambingay. So ningon siya nga ang gingharian sa Dios gihatag na ninyo mahitungod sa pulong sa Dios gihatag na ngadto sa katawhan ang gingharian. Amon pasabot niya gihatag na sa Dios ang pagkamatarong sa tao. Pero ningon siya dinhi nga gituyo niya ang sambingay aron kadtong mga tao nga gustong mulantaw dili sila makakita. O kadtong mga tao nga mamati apan dili sila makadumog. Unsay hinungdan? Sa gingon ko na gihimo sa Dios nini aron patas ang tanan. Tungod kay ang tao sa dihang sultihan nimo siya diretso gayud sa iyahang sayop nga binuhatan. Bisan siya nasayop siya, ikapa iya paghihapong bakwion nga siya matarong. Muna nga gituyo sa Dios ang sambingay aron ang tao dili mabiglaan. O kunya ang Dios po dili pud siya mamugos sa mga tao. Iyang gitanyag ang mahitungod ang gingharian. Gitanyag niya ang tanan. Apan ang tao kung dili mo to, dili siya mamugos. Ingon ani ang nahitabo nako sa una. Nagbasa ko sa pulong sa Dios, apan wala ko kasabot sa kahulugan. Ugon sa hinungdan. Mao'y hinungdan nga doon ako'y simbahan, apan wa ko nausab. Nganuman, wala man ko kasabot. Ugon niya, sa diyang dunay mga maguwali, namati ko. Pero dili gihapon ko kasabot. Nganong miingon man ko nga wa ko kasabot? Naa gihapon nako ang tanan. Nga mga kahilayan, bisyo. Inunana igsoon. Nan karon. Sa diha sa tawhanon igsoon. Doon na manggitay mga anak. So, ang atong mga anak nga naapa nato ang responsibilidad. Sumusulti kita. Atong sultihan nga kinahanglan nga mao ni inyong himuon. Mao ni buhatan ninyo. Kay makaayo ninyo ni. Apan kung dili siya mamati, hayan igsoon. Muadto gayud siya sa kadautan. So ingunani pud ang pulong sa Dios. Sa diyang mutuo ka sa pulong sa Dios, igsoon, mao ni mugiya nato sa pagkinabuhi matarong puyon sa kabubuton sa Dios. Mo nga gisaysay ni Ginoong Hesus mahitungod sa mga tao nga napugsan sa pulong sa Dios. Matod pa dinhi sa Lucas 8:11 hangtod sa 15. Balihog basa. Lucas 8:11 hangtod sa 15. Mao kini ang kahulugan sa sambingay. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Ang mga binhi nga nahulog sa agianan mao kadtong mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Dios apan mitungha ang yawa ug misakmit niini gikan sa ilang kasing-kasing aron dili sila motuo ug maluwas. Ang mga binhi nga nahulog sa yuta batuon mao kadtong nakadungog sa minsahe ug malipayong nidawat niini apan wala kini makagamot. Mituo lamang sila sa makadyot ug unya namiya sa panahon sa pagsulay. Ang mga binhi nga nahulog dapit sa mga tunokong sagbot mao kadtong namati sa pulong sa Dios apan ang mga
kabalaka ug mga bahandi ingon man ang mga kahilayan niining kinabuhiya mituo kanila og tungod niini ang ilang mga bunga piyasot apan ang mga binhi nga nahulog sa maayong yuta mao kadtong nakadungog sa misay ug kinasingkasing nga midawat ug ni tuman niini ug ni mapailubong nagpadayon hangtod nga namunga sila. Maligsoon, daghang mga tao nga nakadungog karon sa pulong sa Dios. Na diha nga ako ang uyuan sa Energy FM nagwali. Ugunya, sa dihang makadungog ang tao sa pulong sa Dios. Sa dihang makadungog sila, ang yawa igsoon musakmit. Aron dili sila mutuo, aron dili sila maluwas. So daghan na kayo ro mangwali igsoon. Daghan ng mga tao nga natamnan sa pulong sa Dios, apan dili sila mutuo tungod ni Satanas. Aron dili sila mutuo og maluwas. Sumao ni ang klase sa tao unang pagtuo. Balik tayo diri sa 13. Unang pagtuo. Ang mga binihi nga nahulog sa yutang batuon mao katong nakadungog sa misay ug malipay midawat kini apan wala kini makagamot mituo lamang sila sa makadiyot ug unya namiya sa panahon sa pagsulay. Mao ni unang pagtuo igsoon. Nakadungog sila sa pulong sa Dios, midawat sila, malipayon sila. Apan sa dihang miabot ang pagsulay, wala sila mulahutay. Mao ni klase sa pagtuo igsoon. Mo na nga daghan kayong mga tao sa diyang na nasira na mo sa pulong sa Dios. Grabe ang kalipay. So dito sa Limunan, Bible study ni sa una, halos wala may tulog. Trabaho ni adlaw pagkagabi, manlakaw may Bible study. Hangtod nga nakapig sila nanimba. Muhalan pa og kanta igsoon panahon sa simba. O kunya natingala mi nganong nangawala. Adtuon na mo, buhingon na wa pa gid mi lugar. Pastor, wala pa gid mi lugar. Sa ang pitibisihan na mo. Igsoon. Ingon ana ang klase sa pagtuo. Nanang tao kung mahitabo nga midawat sila sa pulong unya mibiya. Nakaingon ko, ang tao nga mutalikod sa Ginoo daw nagsaka sa bukid nga grabe tong bukid bitaw nga pansin nga lisod kayo ang aton. Apan ang tao sa dihang manaog siya bisag unsa kalisod ang pag-angat apan sa diyang manaog siya dali na kayo. So kabantay ko nga moadto kong Marcos akong orasan mas dugay ang pag-abot sa Marcos kaysa pagpauli. Nakaingon ko mas daghan ang kanang subidaon kung mapatubang ta dito kaysa mapauli. Ingon ani ang tao igsoon. Sa diyang mudawat siya sa pulong sa Dios, mabati niya ang kalipay, grabing kadasig. Apan sa dihang dunay pagsulay, ang tao igsoon, kalit lamang muda ilos ug mawala. Ingon ani ang klase sa pagtuo. Salamat sa Ginoo nga dinhi sa tuwa walay sama ni anak. Dinhi sa 14, mao ni ikaduhang klase sa pagtuo. Ang mga binhi nga nahulog dapit sa mga tunokong sagbot mao katong namati sa pulong sa Dios apan ang mga kabalaka ang mga bahandi ingon man ang mga kahilayan niining kinabuhian mi tuog kanila og tungod niini ang ilang mga bunga piyasot. Mao na nga una ang mga pulong sa Dios sa dihang nadawat nila pong nadungog nila ilang gidawat apan niabot kanila ang kabalaka, kahilayan, bahandi o gunya ang ilang mga bunga, mga piyasot. Sa ato pa diay
dili maayo ang ilang bunga. Ingnon ta salot. Wa katubo. Wa maing bunga. Marihaning humay igsoon. Kining humay nato sa basakan kung dili nato na atimanan sa pag-spray. Labi nang magbunga na siya. O ingnon ta nga kining dapita na ani na imuha mo pa'y pagbuswak. Ang dili pod mao gyapon. Nagtuo ka ba nga inig-ani nimo ang imong basakan? Ang imuhang kanang uhay sa humay tahupon kayo sa so. Ano man, wala na ati mani. Wala na ati mani soon. Mo nang ang iyang bunga piyasot. Nakabantay ko na igsoon. Aning anihan ako karon. Perting pagkadaghana kaayong sa taho. Nga naman, ang pikas giani na akuan na bilin. Mao na nahitabo sa tao igsoon. Kung ang pulong sa Dios ibaliwala sa tao igsoon, dili gid siya makabungag maayo. Mao ni ikaduhang klase sa pagtuo igsoon. Apan dunay usa ka klase nga pagtuo igsoon nga bisan pa og duna pa'y mga pagsulay, tanang klase nga masinati niya. Apan kay duna siya likon nga pagtuo, magpabilin gid siya. Bisan pag-unsa pa'y mahitabo siya kinabuhi. Sa 15. Ano yung basa sa 15? Apan ang mga binhi nga nahulog sa maayong yuta, mao kadtong nakadungog sa mensahe o kinasing-kasing nga midawat o mituman ini o mapailubong nagpadayon hangtod nga namunga sila. Mao na nga sa kaniadtong panahon sa bag-o pagitping nangalagad si Ginoo. Grabe gid kadasig na mo sa Biblia. Apil na akong mama ug papa. Apa niabot ang panahon nga mga pagsulay, mga kabalaka, kasamok, way pagsinabtanay. Niabot ang panahon nga gadambol nga akong papa. Sa diyang nanabok niya ng subaa diha, ako ray nakatabok. Si mama o si papa nabtan sa dako kayong bulog sa baha. O kunya namalik sila. Wala sila nakatabok. O ako ra ang nakapadayon, o niya, sige kong paninggit nila nga tabok na mo, tabok, kay makatabok lagi mo. Ingon sila, dili gid mi katabok, kay kusog imba. So nani ang hitabo iso. Sa pagsugod na akong pagpanalagad sa Ginoo, dili hayahay ang akong nakasinatian. Dili kaabundansya ang akong nasinabihan. Hinoon, grabe ang kabagsak na mo niadto panahon na. Pero usara gyud kabutan ang akong ipangayo sa Ginoo. Kulon, imo kong gitawag, imo kong gipili. Bisan unsa ka suok ning among dapit, apan nakitaan ko nimo. Ang akong pangayoon nimo Ginoo, lig-un ako nga makabarog ko nining pagsulay nga akong nasinati. Grabe ang kalisod namo sa una. Ang akong uma sa akong silingan, kaduha na sila mga puno, ako katulong, nganong gagmay kay man mo puso ang akong. Unya April pa mamalit na ko. Pero sa diha, nga nangayo kong tabang sa Ginoo, taliwala sa mga kalistalan, kasamo, problema, balatian, kawadon, akong gihingnan ang Diyos. Lord, ligon ako. Dunay time igsoon nga tungang gabi, manaog ko sa among balay. O dito magluhod ko, magampo ko sa Ginoo igsoon. O nangayo kong tabang sa Ginoo. Tungod kay akong nasinati, kung ako lang sa akong kaugalingong pagpaningkamot, wa gyud ko'y mahimo kung wala ang Dios. O ngana gitubat sa Dios. O nahitabo gyud nga akong mama, akong papa, akong igsoon nangawala
sa pagpangalagad sa Ginoo. Hangtod karon. Ako lang ang naglahutay. Unsay hinungdan? Nganong milahutay ko? Tungod kay wala ko nagsalig sa akong kaugalingon. Nagsalig ko sa Ginoo. Nagsalig ko sa tabang sa Dios. Mao ni klase sa pagtuig saon. Aduna tay kalig-on. Mao na nga ningon siya sa Juan 10:10. Unsay hinungdan nga kining atong pagtuo sa pito ni Sayawa. Nga kining tinuod nato karon nga pagtuo, himuon ni Sayawa nga dili tinuod. Nganong ang tao nga naaman gihapon sa kawadon tungod sa Yawa. Ipalihaw kong basa Apa, sa Juan nagkawatan. 10:10. Apa, nagkawatan mo niya ron lamang pagpangawat, pagpatay ug paglaglag. Niya niya ako aron magabaton kamo og kinabuhing madagayaon. Mao na nga ang tinuod dili na pwede sa Yawa nga himuong tinuod. Apan ang Yawa miani aron sa pagpangawat, pagpatay o paglaglag. Unsa may gikawat sa Yawa nato igsaon? Kining pulong sa Dios. O kunya sa diyang matamnan ka sa pulong sa Dios, masinati nimo ang ilabihang kalipay. Mao na nga gusto si Yawa nga dili ta mutuwa na. O kunya sa diya nga ang tao nga malimbungan niya iyang ibagsak ang tao o kunya malaglag. Mao na daghan kay mga tawo nga nangamatay. Mao na nga daghan kaayong nangamatay soon gumikan sa pagsupak sa balaod. Dili sa yuta. Nangalaglag sila. Mao na ningon si Ginoong Hesus, apan mianhi ako aron makabaton kamong kinabuhing madagayaon. Kinabuhing madagayaon. Unsa man ning kinabuhing madagayaon iso? Sa unang panahon, wala ko'y katagbawan. Wala ko'y kalinaw. Ang kinabuhing madagayaon na sinatin ako sa dihan ni minawat ko ni Ginoong Hesus ingon nga personal manluluwas. Ang kinabuhing madagayaon akong nadawat sa diha nga mituo ko sa pulong sa Dios. Walay kadagaya ang nahitabo nako sa unang panahon. Ang kadagaya nga akong napatunan karon tungod kay malipayon ko diha sa presensya sa Dios. O kunya ningon gihapon siya sa Lucas 21:34-36. Busa pagbantay kamo. Ayaw kamo pagpatuyang sa pagkaon ug pag-inom sa makahubog nga ilimnon. Ayaw kamo padaog sa mga kabalaka mahitungod niining kinabuhiya. Kay tingali unyag makalitan kamo niadtong adlaw. Kay moabot kini sa tanang mga tawo sa katibuok kalibutan ingon sa usa ka lit-ag. Wala ningon siya busa pagbantay kamo. Ayaw kamo pagpatuyang sa pagkaon o pag-inom sa makahubog nga ilimnon. Ayaw kamo padaog sa mga kabalaka mahitungod niining kinabuhiya kay tingali unya makalitan kamo ngadtong adlaw. Soon ang pagkamapatuyangon igsoon dili maayo. Una, kining tao igsoon unsa man ang pagkamapatuyangon. Ang tao mapatuyangon igsoon makahimo gayud na siya og sala. Ano man, mahingan man nila bahala na ni. Total, dili na bitaw ko kay akura, daghan man ni. So, mo na'y limbong sa Yawa. Mapatuyangon sa mga kailip kong mga butang dili sa kalibutan. Ug unya gipasidan anta. Ayaw ka mo padaog sa kabalaka may tungod dinhi kinabuhi. Ayaw ka mo palimbong
Kay tingali unyag higalitan kamo. Yan tuon niyang adlaw. Sa 36. Busa pagbantay gayud kamo ug pagampo kanunay nga makabaton kamo kalikon aron makatubang kamo nga dili maunsa niining tanan nga mahitabo ug makabarog sa tubangan sa anak sa tawo. Mao na ningon siya nga pagbantay gayud kamo o pagampo kanunay. Pagampo ta kanunay isa. Una, magbantay o magampo kanunay. O kunya, ang tao igsoon, kung dili ka mabinyantayon, moabot ang panahon, malit agad di ka. Kung kunya, dili na ganahan ang tao moampo. Pag-ampo kanunay. Kung sa payagingon, makabaton kamo kalikon aron makaatubang kamo nga dili maunsa niining tanan nga mahitabo o makabarog sa atubangan sa anak sa tao. Muna nga gipasidan anda pagmantay gid kamo aron makabarog ta atubangan sa anak sa tao. Umabot ang panahon igsoon nga ang Diyos nagsaad siya nga mubalik. Ug unya ang tao dili pa maandam. Unsa kay mahitabo? Ang panagway sa atong Dios masanad. Ug walay makaharong unya nga mga tao. Hallelujah. Usan ingon usab siya sa unang Korinto 15:58. Busa mga minahal kong kaigsuonan, tindog kamo nga lingkod ug dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Wala sa mga pagsulay tanang klase nga atong sinati barog kitang nalikod. Ug dili matarog. Unya ningon pagin siya pagkugi kamo kanunay sa pag-alagad sa Ginoo. Kay nasayod kamo nga inyong pag-alagad dili gayud makawang. Ang atong pagpangalagad sa Ginoo dili gid makawang isoan. Ug unya unsa pa yang ingon diri sa Mateo 3:12. Nagiyok siya og nagpalid aron lainon ang uhot gikan sa mga lugas. Tigumon niya ang mga lugas dito sa kamalig apan ang mga uhot iyang sunugon sa kalayo ug dili mapalog. Ningon siya, nagiyok siya. O niya, ang uhot lainon niya gikan sa mga lugas. O ang uhot, yang bukuson, o isugnod sa kalayo nga dili mapalong. Ingon ani unya ang mahitabo sa kalibutan. Nga tigumon niya ang tanang mga tao. Apan kadtong mga tao nga mituo kaniya o ang mga tao nga balaan iyang lainon ngadto sa iyang gingaritan. Apan ang mga tao dautan daw sama sila sa uhot. Tigumon og itambok ngadto sa linaw nga kalayo. Kanang nga linaw nga kalayo walay pagkapalong. Ingon ana ang mahitabo kunya sa katapusan ng ilaw. Unsa pa giyang ingon sa unang Juan 2:28 hangtod sa 29. Busa mga anak, pabilin kamo diha kaninyo aron makabaton kitag pagsalig ug dili maulaw nga matubang kaniya sa iya unyang pag-abot. Nasayod kamo nga si Kristo matarong busa angay ninyong ibaluan nga ang tanan nga
magbuhat sa matarong anak sa Dios. Amen. Mao na igsoon, pabilin kamo diha kaniya. Unya ang tanan ko nung nagbuhat og matarong anak sa Dios. So ikaw karon anak na sa Dios. So salamat kay ko sa midawat sa bautismo atong Lunes. So unong ka midawat sa bautismo. Nya kung lantaw-lantaw naay giday diri kauban nato masimba. Salamat kayo. Manayson pabilin ta diha sa pagtuo. Ang dalaygon kayo ang atong Dios. Kita karon mga anak na sa Dios. Unang Pedro 4:7. Duol na ang katapusan sa tanyang butang. Busa magpugong ug magbantay kamo sa inyong kaugalingon aron makaampo kamo. Ampo kamo. Mao na nga duol na ang katapusan sa tanang mga butang o pag-ampo kamo. Ang nahitabo karon nato igsoon naanata sa katapusan. Pareha tong pastor nga nagwali taga-Tangko. Matod pa niya, isa kita karon mga igsoon naanatas tumoy. So sa una, naapat ta dinhi sa unang angang, apan karon naanatas tumoy. Naanatas katapusan igsoon. So ibaw nga sa diha nga bag-o pang may kayab si kining Hesus sa langit. Ang iyang mga tinunan nagsulti na sa mga tao nga hapit na ang katapusan, hapit na bumalik si Kristo. Pero sa unang panahon, bag-o pa siya may kayab. Unsa pa karon igsoon. So ang ayan kayo tangamoingon nga si Kristo hapit na gid mo balik. Kung imong basahon diya sa Santiago, si Kristo naanas puntahan. Naanas siya. Ang iya lang ang pagkanaong na lang. Hapit na. Ipadayon sa 8 hangtod. Ipadayon sa 8. Labaw sa kanan, paghigugmaay kamo sa kinasing-kasing gayud kay ang gugma nagtabon sa daghang mga sala. Batasanan ninyo ang pag-abi-abi sa usag-usa sa walay pagpagulbol. Mao na igsoon, paghigugmaay kamo sa matag usa. O kunya, abi-abihan ninyo ang matag usa sa walay pagpagulbol. Mao na igsoon, dunay mga tao igsoon nga lisod nimo higugmaon. Apan higugmaa siya. Ipakita ang imong gugma. Kay ang gugma mao'y nagtapon sa daghang mga sala. Doon ako'y na dungog sa unang panahon. Nga sa diyang bibisita, doon ay bibisita diya simbahan sa simbahan. O kunya ang mga pastor ng Lamano. Karon kay wa man siya na Lamano. Perting hiubusa. Manayson, doon ay mga tao nga kinahanglan nga imo siyang abi-abihan. Kaya ang imong pag-abi-abi igsoon, nagpasabot kini nga ikaw na higugma niya. Ang imong pag-abi-abi daw dunag kay dakong importansya sa imo siya katao. Importante nimo siya. Singunana ang atong Dios. Wala siya pinalabi. Mamatalong man siya madautan ang tanan iyang higugma. Nganong mingon man ko nga bisan ang mga dautan niyang higugma. Tungod kay ingon si Jesus. Wala siya moanhi dinhi sa kalibutan alang sa mga matalong. Kundi alang sa mga makasasala. Mao man gani nga naghatag pud si Jesus og sabingay. Mahitungod sa usa ka gatos nga karniro o kunya sa diha nga gihap sa magbalantay nawad-an og usa. 99 na lang ang maong karniro. O kunya gibiyaan niya ang 99, gipangita niya ang usa. Apan sa diyang nakitaan na niya ang usa.
Gitawag niya ang mga tao ay ang mga silingan o dito nagkumbira sila. Tungod lamang sa usa ka karniro nga iyang ang nawala ug unya iyang nakaplagan. Ingon ana isa pa. Ikalipay sa Ginoo kung dunay mga tao nga mobalik sa atong Dios. Dinis kalibutan. Ang ato ang nahitabo din usara kapulong nga gipugas sa tao. Apan doon na po'y pulong nga gipugas sa yawa. Mao na nga ang mga tao dili tanang mga matarong. Dunay bituo sa Dios, doon na po'y wala. Mao ni ang nahitabo nato dinis kalibutan. Ug niya naingon ang magbalantay sa sir. Trigo man unta to atong gipugas nganong duna may laing, duna may mitulok na sagbot. Tungod kay usa ka gabi niya na ang yawa miadto sa uma ug didto nagsapon usab siya sa liso sa sagbot. Sagol sa trigo. Ug niya ingon siya ang maong sulgon. Sir, adtuon namo among pangiton ang sagbot. Ingon ang agalon ayaw. Kay basin unya maapil ang trigo. Pasagdi lang nga moabot unya ang panahon. Na ang trigo lainon gikan sa mga sagbot. Ug ang sagbot bukuson o isugnod gantos kalayo. Anay saon? Dili tanang tao nga mituo sa pulong sa Dios. Tungod kay duha ka tawo ang nagpugas. Si Ginoong Hesus nagpugas siya og maayo. Ang yawa nagpugas og pulong dautan. Kumanindog ta. Hallelujah. Dalaygon kayo ang atong Diyos sa mga. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. So, nilang kapuntagon sa susiha ang imong kaugalingon kung hain ka nga dapit ining tulong. Ikaw mismo, nasayod, kung ang pulong sa Diyos, napugas pa diha sa dalan, o gunya, gitunog-tunuban sa mga tao, o gituka sa langgam, o napugas pa diha sa batuon. O gunya, miturog, sa dihang niabot, ang init, nalaya o namatay. O gunya, doon na po'y napugas dito sa dapit nga sampinitan, mga punukon. Wala katubo. O natuok sa sagbot. O gunya, doon na po'y dapit nga binhi, na hulog dito sa tabunok na yuka. O bitubo kini, o gunya namunga ug gatusan kapila. Si Ginoong Hesus nangita siya og bunga. Himsog nga bunga dili piso. Tingali sa imuhang pagpangalagad sa Ginoo. Ikaw mismo nakasinabi. Kunhain ka na nga David karon. So din ang kapuntagon hangyo ang Dios nga makabunga ka kung maayo nga bunga, himsog nga bunga. Tungod kay ang tuyo sa Dios, pilok-piloon, sigod sa imong katakos. Hallelujah. Atong awiton to aniya ang kasing-kasing ko. Pagbuha ang Diyos. Thank you, Jesus.
Samtang atong pag-awiton ng soon. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Atong awiton ng soon sa pinasangkasing. Hindi ta pwede nga kita mo bangko. Hindi ang Diyos lamang ang makausap sa dagat sa atong pagpangalagad sa Diyan. Ayaw tugutin igsoon nga magpabilin ka lang. Ngayon na magpagamit niya sa bulong sa Diyan. Daga mga pamagi nga dili magamit ka. Usalang kabutang. Ingna ang Diyos, Lord, gamita ko. Ang iyo ang Diyos. Hiyasin mo mga pag-ampo, ingna ang Diyos, gamita ko Ginoo. Para sa imong kahimayaan. Para nga malipay ka na ko Ginoo, para nga mapuslan ko nimo. Ang iyo ang Diyos. Kasih-kasih ko ayo hasil-hasilin ngahibabi ko kunaan ang mga bago mo muli sa pag-igugma
pagping. Iway kami sa ng matang disgrasya man, katalagman o kulangyan. Lord, kapuni kami sa kumamili na lugo. Nung wala'y trabaho sa yawa, makapagpinulog. Among mabatunan, ang kahusay o kalinaw, kadagaya, kalipay, o tugangi pa among pagpahilog. Ang puso ng Diyos. Salamat Ginoong sa tibok simana na wala kay pagkasailuhan sa mga panalangin. Salamat Ginoo nga mga panalangin, padayon ka mga panalangin sa mga kaumahan. Negosyo man, trabaho, bisan pa o Diyos, sa among mga kahinuman. I-bless mo sa Ginoo. Ang tanang mga buhat sa among magkamot, panalangin ito ng Diyos. Doon na kami mga pangandoy, mga plano sa pagtag-usan mo. Kabilawin. Tuguti ang God na magbalangkos. Ipulamang ang tanang kalugaran ng Sa ngalan ng Kristo Jesus.